Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:12 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa atong mga balita. Hagbunganan sa mga chop-chop nga motor nga mga matod pa kinawat gironda sa mga sakop sa Highway Patrol Group 7 uban sa CIDG 7 tag-iya sa mga tindahan. Wa makapakitag dokumento nga lehitimo ang maong mga makina sa motorsiklo nga iyahang gipamaligya. Samtang Philippine Coast Guard nagplano nga pagtukod og opisina ilawom sa ikaduhang Mandawi ikaduhang Mactan Mandawi Bridge. Samtang nangulo si Presidente Bongbong Marcos sa pag-inspeksyon sa VDRC kon Visayas Disaster Resource Center kon VDRMC nga nahimutang sa Mandawi City. Mga kata mga headlines. Sugbong Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radioman Aida de la Cruz Tampos, mahatod sa atong mga balita. News updates, ano karong Huwebes mga kasama Pebrero 26, tuig 2026. Kumusta inyong kahaponon? February 26, 2026. Naminaw sa mga radyo karon mayang hapon niyong tanan. Pinagi sa dial sa Radio 612 digital platform ang galit DYHP RMN Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app. Yung madunggan ang DYHP programs mga kasama labi natong tulumanon karong hapuna. DYHP news updates sa mga motorista nga nagbiyahe pa karong nga mga orasa, mga taxi drivers, private car owners mayang hapon natong tanan. O kato mga OFWs nga naka-tune in kanunay, nagsunod kanunay sa atong mga tulumanon. Gikan pa sa sayong kabuntagon hangtod pa unyang kagabion sa atong News and Public Affairs program ikan sa atong mga dramas. O karon sa detalye na sa atong mga balita, yay hagbunganan sa mga matod pa gi-chop-chop nga mga motor nga mga kinawat gironda kini sa mga sakop sa Highway Patrol Group 7 ingon man sa CIDG 7 ang tag-iya sa maong tindahan wa makapakita og dokumento nga lehitimo ang maong nga mga makina sa motorsiklo nga iyang gipamaligya. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP. Tatak RMN. Report. Babae nga gigong mamalit og mubaligya sa mga kinawat nga mga makina sa motor ang nasikop sa mga personnel sa Highway Patrol Group 7 uban sa Criminal Investigation and Detection Group 7 alas 5 ngadto sa alas 8:30 sa gabi netong Martes sa Barangay 2 Barangay Tabonog sa siyudad sa Talisay. Ang nasikop ila nga si Ellen Doriga Balanggi, 44 anyos, nga residente raw sa Baoga Dapit. Nasakmi sa mga operatiba sa HPG7 ang 13 ka mga makina ug engine block sa nakalaing brand sa motorsiklo nga wala gipakita nga dokumento nga magpamatuod nga lehitimo ang pagpalit o pagbaligya sa mga makina. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wildemar Chu, ang Regional Chief sa HPG7, nga una sila nga nakadawat og reklamo di nang iyang motor gikawat og sa pagpangita iyang nahibawan nga gichap-chap ni og ang makina gibaligya sa mga tindahan. Positibo ang mga reklamante nga iyang makina ang gidisplay na sa mga tindahan kini base sa engine number niini nga mitakdo sa iyang dokumento. Gumikan dinhi mihimo sila og intelligence monitoring uban sa CIDG7 dinhi ilang nasuta nga gihimo naga bagsakan sa mga kinawat nga mga motor ang maong nga tindahan ug ilang gibaligya ang makina. Tungod na impormasyon, nahug na siya bagsakan accordingly sa mga kinawat na mga motor. So, chapon na sila pieces by pieces ikan sa iyang manubila, sa mga suga, light, tanan. So, hantod, pwede nimo ibaligya, tingi lang siya. Milusa dayon ang HPG7 uban sa CIDG og visitation sa mga tindahan nga may ilang mandato pagsubay kung ang ilhagag ipangbaligya nga second hand nga mga makina duna by dokumento. Nakurat na lang sila nga nataranta na ang tag-iya niini. Gihinay-hinay pagtago ang ubaga mga makina sa ilang stock room apan napugngan dayon nila kini ug gipangitaan dayon sila og mga papeles kung lehitimo ang ilaga pagbaligya niini. Sa dihang walay napakita gipangsakmit ang mga baligya
o giepekto usab dayon ang pagdakop sa tag-iya sa tindahan. Giingong taod-taod na nga nagnegosyo ang suspitsado sa mga second-hand nga mga makina sa motor ug dako matod pa ang posibilidad nga daghan na nga mga kinawat nga mga motorsiklo ang ilang nabaligya. Ang 13 ka mga makina sa motor nga ilang nasakmit gimot check ni Chu dunay kaugalingon nga serial ug engine number nga nagpasabot nga naka-record ning tanan sa ilang system gikan sa Land Transportation Office ug kinsa ang tag-iya nini. Nag-request na ang HPG7 nga ipaubos sa forensic examination ng mga makina pinagi sa macro etching di na sila kapasidad niini aron pagsusi kung kinsa ang nanag-iya sa motorsiklo. Ang atong next na buhaton ani, we will do some forensic request for macro etching para ma-confirm na to kung asa gikan ang mga motor o rehistrado basad ni na mga motorcycles. Si Police Lieutenant Colonel Will Di Marchu, kalapasan sa Section 6 sa Presidential Decree 1612 nga nailang nga anti-fencing law o Section 6 sa Republic Act 10883 kung anti-carnapping law ang atabangon nga kaso sa suspitsado. Kasama mo sa HPG7 inyong Radyoman Arbo sa Mantiliwa HP, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. Ingat sa naman, Radio Man Arnold Bustamante sa report. Samtang ang Philippine Coast Guard nagplano karong pagtukod og opisina ilawom sa ikaduhang Mandaue Mactan Bridge. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Suportado ni Mandaue si Mayor John Kiawano ang hangyo sa Philippine Coast Guard alas sa plano kapag tukod og bagong buhatan ni ini ilawom sa Marcelo Fernan Bridge sa may Pahara Park habig sa maong syudad. Gipadangat kini ni Uwano atol sa pag-courtesy call sa mga miyembro sa PCG nga gipanguluhan ni Senior Chief Petty Officer Alex Kapangpangan. Subay nini gipasalig ni Uwano ngadto sa PCG nga andam kini maki-coordinate ngadto sa City Engineering Office alas sa paghimog mga letter request labot sa himuon nga proyekto. Human silang panagtagbo ang PCG mihatag og token of appreciation ngadto kang Uwano alas sa pagdawat usab sa ilang hangyo nga makadaog kini sa buhatan diya sa Mandaue City Hall. Kasama mo sa nakbayan sa Mandaue ang inyong Radio Man Ken Galinea, Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:20 sa kahaponon ang kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw ang kambinbag mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Doon na kanit siya ng tinikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw magkatabang na magkapanindot sa imong tulog. Makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. At oras alas 5:21 sa kahaponon mga kasama, inaugurasyon sa Pag-abot Processing Center, gitambungan ni Presidente Bongbong Marcos. Mga kasama, ang pag-abot ni PBBM, gisugat kini ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, Tourism Secretary Cristina Frasco Oban ang lokal nga mga opisyal, lakip na ang mga benepisyaryo sa maong pasilidad. Gituyok ni Presidente Marcos sa maong edipisyo diin gisusin ni ini ang clinics, mga kwarto nga adunay kaugalingon nga mga CR or comfort room o ingon man ang mga liguanan, administrative office, activity area, prayer room, adunay kusina, kananan, conference room, profiling area, baggage counter, stock room, laundry area nga adunay hayhayan. Kahinabi sa presidente ang mga tao nga naghuwat sa iyang pag-abot lakip na ang mga bata nga anaa sa Pag-abot Processing Center. Ang Pag-abot Processing Center mo ang mas gilapad nga balik probinsya program sa DSWD din maghatag kini kahigayunan sa mga homeless kuway mga Pinoy-anan nga adunay kapuy-an lakip na mahatagan og panginabuhian. Mauni ang pinakauna nga center sa Cebu nga adunay kapasidad nga 150 ka mga individual nga benepisyaryo gawas nga katong anaan sa Luzon. Mupuyo ang mga beneficiary sud sa 30 ka adlaw ug ipailawom sa usa ka livelihood training para pangandam sa integration sa komunidad. Maabot ngadto sa 800 milyones ka pesos ang budget nga gigahin aron masiguro ang seguridad sa kun asa ka sa taas nga mulungtad sa maong programa. Daghan og nalipay sa maong programa sa DSWD labi na sa paghatag ni inig oportunidad sa katawhan labi na sa nagkinahanglan. Mao kini ang Pag-abot Processing Center.
Ato oras sa 5:22 sa kahaponon sa DYHP Answer to Win promo. Siguraduha nga naka-like o naka-follow ka ha sa DYHP Arimen Cebu Facebook page o ang official Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo. Mailahan na to nga official Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyo kay doon na blue check mark. No, kanang blue check mark mao na siya Attorney Rofil Fernandez Banyo official Facebook page mga kasama. I-like o i-follow ka na o siguraduha nga imuhang na-share ang ato ang live program karon sa DYHP News Updates. Aniya na pangutana, diin makadawat og 200 pesos nga GCash nga pahalipay. Kining tanan ha, nga paningkamot sa DYHP, sa DYHP Answer to Win promo. Kabahin kini sa pagpasalamat kaninyo mga suki di paminaw sa inyong kanunay nga pagsunod, inyong pagka-avid listener atong sibian ng DYHP sa AM o sa IFM, sa FM station mga kasama. Atong pangutana karong hapuna sayo na kayo inyong dungog na galion say answer. Ang atong pangutana, unsa may nga ni atong center nga gibisita o giinspeksyon karong buntag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Unsa to nga center? No, katong atong nahisgutan, katong atong gibalita. Unsa to nga processing center? Ay inyohang nadungog nga balita nga maoy kaabtan temporaryo alang sa mga homeless kung walay kapuy-an nga maghatag usab og training, livelihood training alang sa atong mga benepisyaryo nga mo undergo no sa mga livelihood training aron ingon maka panikay sikay human sa mga training samtang naasulod sa maong center. Kabahin gyapon kini sa Balik Probinsya program sa DSWD o sa national government. Tubag na mga kasama, pilagi sa pag-comment sa inyohang saktong tubag sa ato ang DYHP News Updates program, live program karon hala tubag ang pangutana, i-type diha kung unsa may inyohang tubag sayon kay ito ha. Bonus na lang to kay ana naman to. Ako na mention naman to nato, nabalita naman to nga unsa to nga processing center. Atong oras sa 5:24 sa kahaponon. YHP, una sa lahat. Traffic Update. Ning oras karon sa adlawng Huwebes mga kasama atong baybayon ang kadalanan dili sa Dakbayan sa Subo ug uban pa nga report, police report nga nahipos ni kasamang Josephos Quijano, kasamang JQ. DYHP, Tatak, RMN, Report. Yes, salamat ka sa mag-radyo Manay. Dato na ako sa Kulimutan karon sa may SS Menia, MacArthur Boulevard. Kung ika ka sa may Mandawi, padong rin sa may sub-tunnel, sa may subway tunnel, sa doon sa may Plaza de Pedencia. Both side, ang right lane going to subway tunnel, moderate truck, andagan sa mga second ng Gagabag-Orasa, samda kining lane nga padong sa may Mandawi, moderate sa Gagabag-Orasa sa kahaponon. Ang MG Kinko Avenue, Karmarasa, ikadari sa may Plaza de Pedencia, o padong sa may Tinago o Gatihiro, moderate sa bandagan sa masakanan, ipotri sa may New Amos Road, medyo hinahinay ang dagan rin sa masakanan, padong sa may Esquina, General Maxulum Avenue, o laos sa may Hipodromo, o Mabulo Church sa side sa MG Kinko Avenue. Samtang ang downtown area, Karmarasa, moderate ang dagan sa masakanan, dari sa may Mapini, Pilay, Legazpi, Hakosalim, o sa may Colon Habig. Samtang ang SRP, moderate ang dagan sa masakanan, gawas ang aning diri sa may Esquina, pagkinigdaan pa doon sa may flyover Mambaling, slow moving ang masakanan Lapita, pa doon diri sa may Talisay. Samtang ang Pikas Habig, ikas Talisay, moderate sa Karmarasa, pa doon sa may Plaza Independencia. Ang inbag kalso sa basa monitoring, moderate heavy traffic sa Karong Marasa, ikaw sa may Pino Rosario, padong sa may inbag kalso, o lahos rin sa may Injikin ko, sa may flyover, sa may Tiilag nga pahin, o ibabong nga pahin sa flyover, Barangay Mambaling. Samtang ang Osmia Boulevard, ikaw sa may Frente Osmia going to Cebu Provincial Capital, slow moving karon sa kanan, padong sa may Escario, laos sa may Escario extension ang Esquina F. Ramos o kining Esquina Juan Osmeña, moderate karon ang dagas masakanan kung mawag sa may Juan Osmeña, padung sa may National Bookstore. Samtang ang dari sa habig sa may North District sa Cebu City,
ang Bantal area na kamara sa may slow moving masakan padungwir sa may Foodland, laos sa may Fortuna, ang Pope John Paul Disikan, moderito heavy traffic sa Camarasa, o kikakan sa may Babolo Church, padungwir sa may IT Park o sa barangay Apas, ang North Reclamation area, dili sa habig sa Cebu City, walay ka Balakaan, moderito ang dagang sa masakanan, pagkabot dili sa may habig na sa Mandawi, sa may Suwilig, Subag Dako, sa may Wano Avenue, o Blamir, padungwir sa may Bagungdahan, sa Paknaan, o Tayod, moderito heavy traffic karong mga orasa sa kahapon. Samtang atong gifurat atong usa ka gingong na kurentihan diri sa tubang nga bahin sa El Corso sa nika pribado nga tamanan alapan paabot nato sa area gidanas ta mga maog lalaki ug ingon nga unconscious ang maog nga lalaki nga nakurentihan karon lang hapon diha sa may SRP. Gikadali sa gawas ug sa patrol ang Radyo Man Joseph Oscaro DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Dengan salamat Radio Man Josephus Quijano. Samtang sa dugang pangbalita mga kasama, Visayas Disaster Rescue Center. Nakiusab sa gibisita karon ni Presidente Bongbong Marcos. Gi-inspeksyon mao kini ang centered in Iripak ang mga food packs atol sa kung dunay mga katalagban. Ako na itong i-check ang report ni Radiman Jane Gallardo nga may usas mga nagasunod usab sa pagbisita ni PBBM karong adlaw dinhi sa Sugbong. Yes, Radiman Jane. DYHP Tatak RMN Report. Mi-inspeksyon og personal nga mibisita si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa gi-upgrade nga Visayas Disaster Resource Center kon VDRC nga nahimutang sa syudad sa Mandawi kaganihang hapon. Diin tumong niini nga mas paspas na ang tabang alang sa mga komunidad nga labing nanginahanglan sa Visayas ug Mindanao. Adunay 5 ka mga mechanized production system kon MPS kon automatic vacuum sa pagputo sa mga food packs. Ang maong center diin makahimo na kini og 30,000 ka mga family food packs, matag 8 ka oras nga shift diin makatriple na sa niaging kapasidad niini. Ang bag-o nga sistema dili lang kay para mas mapadali ang pagputos apan para usab nga dili dali madaot ang mga pagkaon, mahimo kining infestation free ug andam alang sa long-term storage ilabi na sa mga disaster prone nga mga lugar. Itong unang panahon na ang national government ay nagbibigay nitong klaseng food pack. Nung nakaraan, kung saan na lang kumukuha yung mga biktima. Pero ngayon, nakakapag-provide na ang national government. Kaya maganda itong naging facility natin. Si Presidente Bongbong Marcos. Matod sa Presidente nga ang VDRC aduna na 4 ka milyon ka mga food packs nga gitipigan sa pagkakaron, diin andam na kini sa pag-apod-apod sa mga lugar nga naigo sa mga trahedya o katalagman, lakip na ang mga lugar nga apektado sa pagbuto sa bulkan. Apan miklaro sab kini nga padayon gihapon ang pag-produce sa maong pasilidad nga makaabot og kapin 5 ka milyon ka mga food packs nga maoy limit sa kapasidad sa maong hub. Gawas niini gisuportahan usab sa VDRC ang mga programa sama sa emergency cash transfer o cash for work nga naghatag og tabang sa mga individual nga nagkita ubos sa minimum nga sweldo. Kini nga center gipunduhan pinaagi sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund ug ang gi-upgrade nga mga MPS na humani adtong Hulyo 2025 nga nagkantidad og kapin 117 milyon. Gikataho nga ang pag-upgrade sa VDRC subay sa direktiba ni Marcos ngadto sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD aron masiguro ang hinanali og igong paghatod sa hinabang sa mga pamilyang apektado sa kalamidad. Dugang pa, adunay Luzon Disaster Resource Center sa Pasay City, samtang anaay usa ka temporary nga hub nga naglihok na sa Mindanao apan gibutiyag sa Presidente nga magtukod sab og permanente nga Mindanao Disaster Resource Center sa Butuan City. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi, ako ang inyong radyoman, Jane Gallardo, DYHP Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:31 dugang mga balita mga kasama sa itong pagbalik kuman sa mga pahinumdum.